Sus, asa nagikaro si Ming, oy. Wa naman magpakita nga mag-shooting man kahon taron. Turay, nagdoong na. Ganihara mo din eh. Ganihara ka Ina mo ayo. pinaabot dire, kain ka na. Katogon mga ikaw man maghihiya ka. Man magkatog. Pasensya naman, dugay ko kay tanaw pa mangkuko atong sa kuan ba? Discovery Channel nga gipakita am ditong balay ni Pacquiao ba. Ito dako alis balay ni Pacquiao ninduta. Grabe eh. Kaniro naghisgot man tagbalay. Kato mong balay. Lahat material man to pero ang sod puno sa kuan, appliances. Grabe ninduta din yung balay sa. Bidyo kaya ta dito sinyo. Katog yung among balay, 12 ka indana. Tagsa-tagsa gumi ka kwarto kada indana. But! Dato man kaka, nganong nga magkakapalit og sinina? Ang angan, nagihurot magasto sa balay, mansyon ko to. Aw, kabot-botan ang inyo. Kamu anoon gamay ra. Pero ug magsuka dito sa kusina, aw igsabot sa taas panos na. Anay bot-bot! Katong among balay. Ang nagpuyo, puros mga hitsuraan. Ay, kitam nito. Kuyuga, puyo dito sa una, no? Saba dira! Wa magay ko kayo lagkin saka. Wala ang kuna. Di ba kita naman itong kuyugan dito sa balay? Mao na diha. Daghan na lagi kay mo angkon lagi basta kuan na mga hitsuraan ang hisgutan. Pero hisgot na ganig laig na ha, manguli dayon. Grabe sa nang inyong mga balay oy. Lisod naman na maapsan. Pero kato among balay, dili gito. Sa akong lola pa to sa una. Gamay ra. Nang sakto ra gud nga ang akong lola ni sud gud tog kuan 1980. Hangtod karon wa pa ni gawas. Takuha ko ng balaya. Asa ng balaya? Sa klase balay din day. Asa ba ng puyo? Sa minteryo. Wa mo mahadlok ligtong nagpuyo, daghan makay itong patay. Ay, unsaon ako pagkahadlok nga zombie man ko. Yan. Tura-turay. Oo. Turay! Tawa lagi. Ang among balay na ito to. Kato among balay. Ano sa lagi ito, ting? Kato among balay. Lights material ito. Lights man. Lifeguard man to. Sige kayo nagumana. Bidyo kaya ta dito sinyo. Induta di ay uy. Balik-balik. Katog yung among balay. Kay 12 Indana. sa tagsagon mi ka kwarto kada indana. But! Dato man kaka, nganong nga kasi ni nagpalit. Grabe. Kakatawa na nun ko. Wala ang kuna. Di ba kita naman itong...